kapuso, this morning maka-proud kaayo nga ato ang makauban nga songwriter tungod kay ang iyahang kanta nga gibuhat alang sa usa ka short film na kadaog isip Best Music atol sa Gawad Sining Short Film Festival 2022. Wow! Atong ilailahon mga kapuso ang usa ka tubong Besamis Occidental nga si Fritz Lloyd Dahili. Hello Fritz Lloyd, maayong buntag and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Congratulations! Kamusta ka? Good morning, Attorney Ricky. Thank you so much, GMA Regional TV, for inviting me here. And kataling nga nagtanaw karon yung support sa good morning. Sa pagkaroon, Attorney, medyo nakalbaan ko kay first time. First of all, again, congratulations sa imuhang success. Well, naka-Best Music Award lang naman ang imuhang gibuhat na kanta. But before we get to that, can you share to us muna a little background about yourself? Kano sa pa nagsugod ang imuhang music journey o kano sa pod ka nagsugod og pag-compose og mga kanta? Sa ko, I think elementary yata, grade 6. So, grade 6 ko, nakadumdum ko nagstart kanta pero wala siya yung saktong, kapag siya saktong build up. Tapos, pagka high school, sa eskwelahan lang, ako ng mga tula. Then, pagkabot ako college, nagdula ako football and kasagaran sa mga teammates, mga hilig ng music. Na doon na po sa ako ang kagalingan sa music. Nung expose na sabto sila, sabay-sabay ko. Nag-apply ko contest sa Iloilo. Basta sama niya Iloilo. Then, nag-semi-finalist ko. Then, muna ito, nagpadayo na din hanggang karon. And of course, eto na, can you tell us more about your song na siya, which is the official soundtrack ng short film na Mama Mayumi? Ang film nga gagamitan na itong kanta, yung official soundtrack is Mama Mayumi. So, ang story sa kanta is, sa kabahay nga gusto na mag-move on, then, ang mga pangitabo lang is, nalang mga hindrances kaya, hantod sa nabot ang time nga, pero nabot ang time nga, ayan na lang gidawat. Then, aside sa yung pagdawat is, nag-wish gihapon siya nga, unsay maayo or unsay best saya ang with his someone yun na. Prince Lloyd, as a songwriter, unsa pud ba ang imuhang mga goals and aspirations sa kinabuhi? As a songwriter, ang goal ragid na ako is, gusto lang ako i-fulfill ang akong emotion, ang ako sa mga panganday sa kinabuhi, makatabang sa akong pamilya, mga ragid na. Kani Prince Lloyd, pwede ba ka makahatag og short line sa imuhang kanta o di kaha sa imuhang spoken poetry na piece alang sa mga sinaktan, umasa at patuloy na pinapaasa? O diba, hindi ko sinasabing ako ito, Prince Lloyd, but kung meron lang naman, well, take it away. Umiti, sa bangungot na ikaw pa rin pala. Pinaliligin sa linya, mga unang kong basa ng kaluha. Sawa na ang buwan sa pagkikinig sa aking mga hinaing na mahal pa kita. Umiti para sa akin. Maliit pa wala, paminsan-minsan kang naaalala. Gusto ko nang mumulat sa katotohanan na talagang wala ka na. Nangangarap na sana'y maunit pa. Wow, unta madunggan namo if ever na mabuhatan nimo ka na og kanta, Prince Lloyd. And of course, this morning daghan kaayo tag mga kapuso nga nanan-aw sa ato ang interview karon, especially those nga naga-aspire pod nga mahimong usa ka Prince Lloyd. Unsa ang imong mensahe alang kanila? So sa tanang mga aspiring songwriters, isa pa man nga imong usa ka nga artist or bisan sa may pangandoy nimo. Ako lang may is padayon lang. And dili na to kalimtan sa atong kagalingon ang atong eagerness na makakatuon kay manay mahimong inspirasyon. Consistent lang, wala ka ga-expect nga nanali ka diha. And di lang gid po nato kalimtan ng mag-ampo. So kay siya gid ang nahibalo sa tanan.
Thank you so much and once again congratulations Prince Lloyd dahili sa imuhang success ug unta magpadayon ka nga maka-inspire sa ato ang mga kapuso pinaagi sa imuhang mga buhatunon pa nga mga kanta. Thank you so much and stay safe always. Thank you po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.